Saan juga gasolina boss eh? Ya ikaw wala na kay kuan diha. Tarong ba? Salamat kay boss nga. So iyan to ni tatay mga idol, mga tag pa ni siya mga idol. Ayo tag pang gasolina. Bossing. Bossing pwede magpatabang niyo bossing? Doon lay ko gasolina lagi niya. Ngayon ta ko nagpara pang kuan niyo ba? Makauli lang ko sa mua. Ako na ilisan. Gasolina? Oh. Dami. Bisa kwinta lang. Manguham ko ba? Makauli lang ko ba? Okay ra boss? Oh. Okay ra mga iyo. Tarong ba? Ha? Pasensya kayo boss nga. Naubsan juga gasolina boss eh. Wala na kay kuan diha. Tarong ba? Salamat kay boss nga. Ya. Boss, kinsay nga nimo? Renato. Ha? Renato. Balik ko lang di ka diri ha. Ya adto na ko. Ha? Oh, dia dol-dol na dia. Asa lapit gasolinahan diri? Dol-dol na dia. Ko na ni pagdiri at pagdayo na rin. Ha? Dol-dol na dia. Ko na. Yung tugkasa dia. Bossing, salamat kay sa mong kabutan ha. Boss, ga-vlog rapid ako boss. Gisawayan do tika ha. Boss, di bitaw tinuod nga nangayo ko pang gasolina. Yan na ako i-reward i-tag nimo kay tungod sa imong kabutan ha. Ha, kuha nagbalik. Oh, kanang din. Na ako pinaskuhan nimo. Boss, kay botan kay mo na. Ha? Ikaw niwan. Salamat kaya. Salamat. Kisay nga niyo bossing. Renato. Renato mga idol, si Boss Renato, botan kayo, gitagaan ko pang gasolina para makauli ko sa mga ha. Boss, salamat kaya. Salamat kayo. Unsa ni lugar diri boss? Linaw. Linaw, shout out tayo sa Linaw Talisay, botan kayo si Boss Renato ha. Boss, deserve mo taga-Agnes ko ha. Sige, sige yan. Boss, ipabilin kayo mo ng pagkabutan ha. Ako kagi, buat ko gasolina. Deserve po siya ngayon nga, watay gasolina ba? Maglakaw ta. Ya, ga-vlog ra ko ha.